Dakong kalipay sa mga residente sa Barangay Panyalom sa Cotabato District ng syudad ang pagtungas sa Barangayan Serbisyo Publiko kon BSP sa ilang lugar. Kini tungod sa mga serbisyong bitbit sa BSP gikan sa lain-laing ahensya sa lokal ug nasyonal nga panggamhanan nga gihatod diha mismo duol sa ilang mga tugkaran. Ako nagpasalamat sa dakong tabang sa serbisyo karaban dinhi sa akong barangay. Gipahitabo tungod kay kani nga barangay layo man sa siyudad sa Davao. Ang dakong oportunidad ni nga mga tao nakaabil sa mga serbisyo gikan sa City Health, sa LCR, sa PSA, sa City Agriculture ug sa uban pang mga serbisyo nga naa diha karon. Dako kay ning tabang para sa akong constituents tungod kay dakong gasto kung sila pay moadto sa siyudad sa Davao. Anang akong pagpasalamat no sa gobyerno, sa city government nga unta padayon no ang paghatag sa serbisyo sa among barangay. Dili lang po diri sa akong barangay Panyalom kung dili tibuok Cotabato District. Gikalipay sa mga residente nga napaduol sa ilaha ang mga serbisyo. Sanglit dili na nila kinahanglan pang mobiyahe paingon sa downtown aron sa pag-avail sa mga serbisyo. Ilabi na nga halos 60 kilometros kini gikan sa City Hall. Lakip sa mga serbisyong gidugok sa mga kaigsuunan nato sa Barangay Panyalom ang medical and dental services sa City Health Office nga naghanyag og libreng check-up, ibot sa ngipon ug libreng tambal. Nagapasalamat kog dako sa City Mayor's Office, labi na kay Mayor Basti sa mga serbisyo gikan sa Davao na nianhi dinhi sa among Barangay Panyalom para ipadala niya ang mga tao para sa mga serbisyo, sa mga unsay mga panginahanglan sa mga katawhan. Samtang, wasad palagpasa sa mga lolo ug lola nga wala pay senior ID aron makaparehistro sila ug mahatagan og ID para ilahang matagamtaman ang mga benepisyo sa senior citizen sama sa diskwento sa tambal ug serbisyo. Ako kayo kong pasalamat nga nakaabot ng dire nga isa pa libre gyud ang tanan. Ako kayo kong pasalamat sa among mayor dire sa si Mayor Basti kay dagpo guys ang ikatabang sa amo sa Barangay Panyalom. Gawa sa City Health Office ug OSCA, anaasad ang mga buhatan sa City Civil Registrar para sa pagproseso sa mga dokumento sama sa birth certificate. Ang City Agriculturist Office kinsa naghatag og mga seedlings ug mga fingerlings ug uban pang serbisyo aron matabangan ang mga mag-uuma sa ilang produksyon ug panginabuhian. Gawa sa mga lokal nga mga ahensya, naasad ang mga national government agencies sama sa SSS, PhilHealth, Philippine Statistics Authority, NBI ug DSWD nga mitubagsad sa mga panginanglanong serbisyo sa katawhan. Magpadayon ang Barangayan Serbisyo Publiko sa pagronda sa mga barangay nga usa ka pagtuman sa tahas ug saad sa lokal nga panggamhanan sa paghatod sa mga dekalidad nga serbisyo sa tanang Davaoenyo.